Nasubay na sa Brigada Action Center Team ang pulis nga mao'y responsable nga naghipos sa driver's license sa usa ka trailer truck driver nga naaksidente sa dakbayan sa Mandawi. Gihatagan og pagtagad ang pagdangop sa brigada ni Jason Lopez Garcia kasamtang ang nagpuyo sa dakbayan sa Talisay kanhi trailer truck driver sa Speed Orbit International Transport and Logistics Corporation nga nagbase sa Barangay Umapad, Dakbayan sa Mandawi. Base sa pagsubay sa brigada, anaa sa buhatan sa Traffic Enforcement Unit sa Mandawi City Police Office sa jurisdiction ni Police Staff Sergeant Max Muniva ang lisensya ni Garcia. Pagpasabot ni Muniva, marilis lang ang maong lisensya kung adunay settlement nga mahitabo tali ni Garcia og sa kompanya nga kanhigi alagaran ni Garcia. Dihang gitawagan sa Brigada Action Center, si Kim ang manager sa nahisgutang kompanya. Mipadayag nga karong alauna sa hapon Enero 30, 2025, gikinahanglan mutunga sa tigom si Garcia sa nagtagbo sa manager og tag-iya sa Orbit International Transport and Logistics Corporation ngadto sa opisina sa maong kompanya aron tukion ang obligasyon sa danyos ni Garcia subay sa pagkahulog sa container van nga may resulta og dakong kantidad nga danyos sa mga kargamento human kini mahulog sa gipatungan nga trailer truck nga nahitabo ni adto pang Oktubre 29 sa miaging tuig kun tulo ka buwan na ang milabay. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.